Ayaw na. Kami na yung mag-chop. Pila na siya, darling? Pila 409. Oh, tapos? 4 na lang. Salamat sa hangyo. Hello. Welcome to my vlog. Bye. Maayong buntag. Ay, karon ko. Dili ko tomorrow. Good morning. Ay, asa may mag-smile? Ay, sa may ako dara. Kani. Kana. Na pork chop. Kuha, pilian ang guwapa. Ah, guwapo di ay luwat ni. Buyag. Bujay. 3, 4, Ay, 5, nipis man yun, nipis. 5, 7 ka buok. Hi, Migo. Hi. Welcome to my guys. Hi, madam. Ay, wala. Wala man din. Dili ko. Ay, dili lagi sa bujag. Buyag. Sayan na, gwapa kayong pasayan. Ma'am? Kaya po, ma'am. Iya ra, nagtanaw pa kung unsay ako ang makuan. Pasayang Uy, Sophie, good morning. Good morning, ga. Gihapon, boneless gihapon. Honest siya po Oh, kana. Kaya dako na lang. Oh, kana na. Hangyo ako ga pilay hangyo. Ilang kilo ano mo ano? 400 na. Pila? 400. Ang kilo? Pampano. 100 ang media. 200 lang siya. 400 lang siya. Ah 400 ang. 400 lang siya. 200 Hindi na ko. Pagdungog na ko kay 100. Ning! Asa? Ase? May buntag diri mga amiga. Oh, nanaba na ko no. Antong na natatiray. Sa Sibira ba ka? Sasi. 450 daw ang kilo. Ay, nami kay siya. Na, gwapo nga ko ano. Taga Surigao na siya. So, ayang... May 50 mo may linis. Kagwapa ni mo, oh. Wapo na sis. Ah, gwapo. Dagway diri na mga... O, tanawa, oh. Ay, niya si Marian sa likod, oh. Oh. Ding-dong man yung kan. Isa na Si Kuani. Guys, ganda. Oh, may buntag kaninyo. Oy, mga ka-Just Love. Migs, akong pangalan, ka-Just Love. Just Love. Marian. Oh, Piolo. Bye-bye. Bye-bye. Ay, hi, Cesar. Bye. Thank you. Dahil lang yan. Okay, maya-maya sir. Isa na nga. Olo. Pila to? Pagi ako ba, bigay. Choke man ko diri ni ano. Ha? Oh, sige. Pwesto, guwapa ka. Ilan na, amigo? 125. Oy, wala pa diri ang kuan. Ay, atuan na lang kuskuan yan. Sa last naman ang we're done here sa ay nang ka
Nangka man na siya no or kuan. Ay, kamatsi. Ha? Kaninang ka. Ah, okay. Ayan, magatamit magtinunuan ni karon o nangka para sa lunch. Yes. Pili ko dito yung ka ng mga kuan. Oo, sibuyas. Palit lang sa putumaya. Diri sa lami na putumaya. Putumaya. Lami nilang putumaya diri kay basa-basa. Basta basa-basa, lami nang basa-basa nga putumaya. Yan, busy kay sila. So, ibig sabihin, daghay. Guwapa. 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 Ah, pili ko ana, oh. Oh, pila tanan. Separate ang bayad. So, dari ko. Excuse me, excuse me. Isa ka gatas nga. Salamat, salamat. Asa na to sila? Nawala. Good morning, ya. Yan na sila na.